Ako ding i-welcome akong fellow vlogger sa aning collab nga Bisdak React. Rexo? Dul! Hoy! Dol! Saan ka na? Ha? Okay ka dul? What's up? What's good? Alright guys, so aniya karon akong suod nga amigo, usa ka inilang vlogger pod sa Cebu. Para mo react sa atong segment sa Bisdak React. So, Dol, ang atong pangutana sa Bisdak React karon, kung uyon ka ba nga isira ang swertres dili na ipadayon base sa mando ni Presidente Duterte? Hot na nga topic ron, Dol, no? Hot kay na Dol. Lagi. Hot pas ka daw. Ang akong kuha na, Dol, kay dili ko yun. Oh, nagisakitan ako siyang gibuhak. Nya nakitaan pag ako siya sa banwa. Pagkakita na ako sa banwa, hindagan siya. Nga naman Dol, nga naman Dol. Karon kay sige posta wa pa jud ka kuan wa pa Okay, jud ka dagdag, daog og nakadaog po ka to ilagi close. Akong may-ari ng sanlibutan ngayon. Wa ka gisugo mo posta Dol, ikaw gi mo posta. Oh, ako jud mo posta. Kay basig wa gi posta ba? Basta sa Palit is water. sakto diri ka dol. Wa nga. Ang usa ba kay ang among mga silingan dito nga si pangayog sudan sa mua kay tungod kay gibuhatan naman og kanang Dato na. kanang small town lotere ba gihire man sila sa luto niya. Mao dag trabaho Oh, Dol. gi-close naman ron, nawag tag trabaho, di balik na sa pangayog sudan sa mo. Suka o gasin. Oh, suka asin. Mansay lang, kuha lang lang. Eh pangayo, may tawar pa ka sa. Magtaro ba Nada yun. Magluto tag dito, pihatag ko pagkita tag buklata. Last. Ayon na Sir Excel. What's up again? So, dako kay akong pasalamat guys nga ning sugot sa atong interview karon ang akong amigo nga si Rex Pau. Follow him on his personal YouTube account. Unsa toy YouTube account mo doon? Search lang Rex Pau. Nada yan. Rex Pau. Usa sa local celebrity sa Cebu. Inila kay ni. No! Onya. Basta inilagot. Oh, basta inila. Lahos. Lahos. Onya, dako ang atong pasalamat kay 36 emails pa una ni reply. Onya, dugay kay ako invite ani tawa Nag-block ang tanan. password good. Block tanan. Nya gi kuan pa man, schedule pa magud ni. Yes. So, kung kinsa to ganahan makig-collab nga mga Collab. YouTubers diha. Mga YouTubers diha. Mga YouTubers diha. Kanang di kay inila, kanang silang Wilderso Beach, Daniel Mars, kanang dili kay na sila Oh, inila. kana shout out mi nila nga kanang email sa mo before. Oh, okay. Mo, Di ka na mo tag doon, basta dili ka mo email. Thank you, thank you. Kukapa! Way sirado! DJ Nobs Remix.